agi saging na naging ko'y makawat ani. Kagot tanawon tag naabay bunga. Sama sa ilang saging. Nga, wa magitin taon ni bunga. Gihapon dito. Sana malay akong waon ani wa ni bunga. Mitok-tupon ko lang niya mamunga ni kali. Unsa man na? Ikay tagian ni saging. Aw, og masakpan di lang kay kuyawan ta diri unyag maunsa ko diri. Ah, bayad ka? Anak, kung sa gali mahitabo sa kong operasyon, kamulay bahala mama nimo. Oo, tay. Saba diya tayo oy. Wa pay namatay stole. Kuya, naraban may assignment. Unsa man andong? Ipabutan ko no atong sujak sign. Sudyak sain? Wara ba ko kay bawana? Ikaw kuno dong. Sa inyo ra na tay. Kuan. Sige dong isuwat. Cancer. Imo tay. Aw sayon di ay. Ako, witir. Nge. Say nagato among bayabas dito nga. Tag-ingog kay Mito gadekton. Nga. Pagkamaya na. Atong dito sa amo. Ingubuungon kadak pa. Kana inyo kagagmay. Amo laglubing. Imo. Ikaw. Unsa man nimo ha? Unsa man kadak kuan yung yabas dito? Amo nung bayabas dito. Tingong anir, bubuk kadako, puro walang buwan eh. Itugin mo ani. Nge. Pausa! Sige dong. Adto na ta sa atong umadong kay manguha na ta sa atong espada nga lahoy. Sige. Tara. Mahal na Pagkuha na. sa sudlanan nga to dong kay daghan gito bunga hagi dong. Os. Sige sige. Oh, sige, tara. Tara. Kinsa man manguha ni dong? Kawatan tingin na. Kawata na dong. Kawatan guro. Tay. Atong atuon dong tingig mahurot na niya dong atong badlongon. Hoy, Unsa man na? Muha mo ka sa lahoy. imo man ang pagkawat ang among lahoy diha. Bago pamangko ko dirigod. Ni, so karon kami pa'y mo adjust nimo. Ikaw pa'y kawatan ng mga tarungan. Kapag ka hindi mo daw, lutoso na to dong. Tana. Run. Dong, magpalit ra nga tong safeguard kay maligo ko. Safeguard. Safeguard. Ay kog singkahin kay di ko bungol. Unsa man nimo nga SIM card? Globe or Smart? Pagpalit ra ko dito bar dong kay way kasabon. Oh, sige tay. Bar. Bra. Ayo, papalita kog bra. O kanina lang ginahabilin dong. 500 na lang ni. Kaon niya na lang kay. Kung ko pa dadig kwartahan tatay. Ah, sige dong, ibalik lang niya dong ha. Siguro alam dong ha. Bra. Nagtukay sa gisugo na itong pataoy. Ang pa'y nga labhanan, purti naghana. Dara tayo. Nag-ingon bago ko nga, bra ang gisugo, bahar man. Asa.